Biodynamic planting guide kanang pang kalendaryos panguma gani mga kaigsuunan. Ha. Mao na atong gisunod diri sa farm. Ug unsay gi-recommend sa biodynamic planting guide, mao po atong itanom. Pareha karong adlaw, leafy crops. Ang nasa inyo atubangan, nakita ninyo mga green plants nga Napier grass. Pakchong ang variety niya. Taas kaya siya crude protein content nga ang baka, kanding, karniro, kabaw, kusog kay mukaon na ni. Unya, daghan kay sila protein nga makuha. Mao ni pampalig-od sa ilang lawas. Gisunod na ko ang biodynamic planting guide nga magtanom og mga leafy crops on a specific day. Pareha karong adlaw ang gi-recommend sa biodynamic planting guide is leafy crops. Tanawa ning pakchong. Sa pagsunod nato sa biodynamic planting guide, nibuilo gyud siya. Pakchong nga variety. Doon na manggoy Napier grass nga hybrid nga giant. Unya dili kayo mukaon ang baka ato, especially kung dili gani magaling. Kung dili siya mapino og tadtad, ang baka o kanding dili kay mukaon. Pero pino gani ang pagkatadtad, pilian po ni choosy po ni mga baka dari uban. Ilabi na kung naay grass chopper nga mechanized, kana paborito kay nas baka. Muna nga kining pakchong nga variety sa Napier grass mao gini gi-recommend sa mga eksperto nga ato ra pong gisunod. Ang atong pag-estudyo sa livestock and animal production, especially sa mga large ruminants sama sa baka o kabaw, ato nang gisunod ang mga advices sa mga experts. Kinahanglan yun nga maminaw ta sa mga wisdom sa mga nauna nato diri nga industry. So mao ni ang pakchong nato dinhi sa Albores Farm. Ngayon, how time flies and the rest is history. Pila lang ka mga adlaw kung akong balikan nga ako ning gitanom kauban sa akong mga staff og farm workers dinhi sa Albores Farm. Karon nindot na ang tubo sa atong pakchong o Napier grass para ipakaon sa atong baka. Kadungog matumba, nitingog na akong baka kay kakanuno na og pakchong. Ayos! Biodynamic planting guide atong sundon matag adlaw sa ako ang programa sa radyo, sa Dejaran Show o dinhi sa atong social media na atay regular nga update sa Baka Kanding YouTube channel.